lush green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace. Your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. In days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only shelter me. All will be well if only you will shelter me. Mass intentions offered July 26, 2020, Sunday, 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions: complete and speedy recovery of Father George Militante, SDB, and Father Leonard Robert McManus, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando, FMA, Sister Cura Haka, FMA, Jacinta Patalingo, Jose Protasio Lee Gaco, Francis Sentia, Walter Dijos, Arnold Piner, Marcelino Tejano, John Carlson, Manuel Ricla, Mary Rose Indrena, Angel, and Roy Malazarte and family, and Angela. Speedy healing of all COVID-19 positive for Luis Tapero,
Susan de Guzman, Miley, Mariel Biazon, and Stephenson Lawas. For the successful operation of Jacinta Patalinghog and Walter Dejos. Continuous guidance, good health, and protection of Carmen Chu, Dakay Pinili, and family. Capadocia Cala, Richie Ann Alboro and family. Concon Tijano, Bellamura and Bahinting family. Ramon Cortez and family. Visa extension of Bruce Lee, Richel Seniza, Lawrence Lee, Florami Bibelio, and Amor Lee. For the safety of the people of La Carlota City, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Aurora Mahershan Gardner, Elaine Maray, Saint Paul, Mateo Ryan, Terdes family, William Ansioni Miranda, Chito and Grace Galang, Geraldine Chan, Marjorie Llamas and family, Josette Pomaria, and Valencia family. 23rd wedding anniversary of Mr. Agustin and Marilo Nebria. Birthday of Dalin Pacanya Gloria, Clarimar Tabar Figuracion, Rostom Ruela, Marciana Ruela, Gabe del Rosario, and Joanna Tabuena Flores. Mass Souls, Ernesto Fabriga Jr., Rispo Galion, Dominga Jimenez, and Ninita Kabangitan. Mercedes and Elidios, Jolie, Ruli, and Marciana, Benita, Beatriz, Angel, and Rolando. Asuncion, Fernando, Antonio, Benigna, and Eliseo. Amada Almazan, Tilma Camingaw, Welprida Abad, and Saturnina Corbeta. Emerenciana Pipito, Carolina Ponce, Rodolfo Lorenzo, Sayong Junas, Felipa Belvestre, Lani Lipar, Nancy Culanag, Jocelyn Lipatan, Bibing Habonero, Mauring Dinampong, Esperidion Entek, Jesus Eduardo, Bibing Dibalocos, Rofo Narval Sr. and Jr., Adila Rabillas Perez, and Inidi Bungun. Rinaldo and Reverend Faustino, Memerta and Bilanyo, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pora, Jose and Ben, Florence, Agnes Nieves, Elisa Pablo, Rolando Graciano, Isanislao Jr. and Sr., Carmen, Ninita, Anita, Chiquita, Gontrano Jr. and the Third, Clara, Nicomidisa, Poliento, Placido, Luz, Rolando, Aigea, Michael Douglas, Milagros, Suzette, Epimaco Martilino Sr., Toring Lambo, Albert Jesus Olympia, Felipe Albert Francisco Dan Erwin, Victor, Patenciano, Eufemia, Alfredesia, Alfonso, Edgardo, and Saturnino. Honorato, Roberta Vitaliano, Crescenciana, Diogracias, Agustin, Albert, Adelaida, and Pedro Acebes, Herbacio and Maria Acebes, Librada and Calixto Moso, Jesus Sanchez, Jesus and Cleofi Acebes, Remedios and Gaudencio Bernasor, Celeste Llenos, Paulino Teopesta, Vibina Buenaventura, Juana, Perfecto Sr., Policarpa, Alicia, Paulina, Agustin, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Liting, Ramon Sr., Munching, Gigi, Leseria, Feliza, Carmelito, Jubeno, Amparo, Cerila, Vicente, and Lourdes, Danilo Castro, Cicilo, Gonzala, Nicanor, Natividad, Felix, Dioscuro, Lucino, Balbena, Maximo, Danao, Janet, Trinidad, Juanita, Sasing, Danilo, Bonifacio, Emilia Egleseria, Isanislao, and Armando Fortos. Asem Omisibek, Gloria Atelio, Jesus, Rolando Bautista, Serbanda, Salvador, Mark Perfecto,
Cosina Agustina Corazon, Ernie Gloria Presentacion, Remigio Tomasa Placida, Crispolo, Quirino, Minda, Sunya, Marina, and Lucia. Paterno por Serfira, Edwin, Juju, Gigi, Michael, Lorenzo Avellana, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Felix, Carolina, Marcelina, Maribel, Manuel Sr., Dominga, Carlito Sr., Juvenal, Lydia, Harold, Presentacion, Herbert, Encarnacion, Adelaido Sr., Hospicio, Apolinar Flores, Ronaldo Sr. and Jr., and Honorita Ilaya Sr. Nelson Berhel Idril Neño, Pedro Toribia Shiano Susimo, Bibi, Mario Jimenez, Felipe Eufronia Pantaleon, Cerilina Mamerto, Robert Jan, and Jupani. G.R. Tejero and Lario Lastimosa, Jose Ababa and Wilfrida Gadiano, Ava Yap, Catalino Villaber, Eunides Madira Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Sr., Antonio Iala, Jose and Esperanza Distoa, Chisi Pajacardo, Constancio Abapo, Joselito and Edin Lim, Magdalena, Opelia, Isabel, Judith Benjamin, Romulo, Benedicta, Florencia, Doroteo, Nita, Ismael, Romeo Vergara, Manolito Vergara, Nicanor Vergara, Cornelia Vergara, Rinaldo Vergara, Seferina Vergara, Bien Atienza, Nolasco, Cisnihos Jr., Jocelyn Sabaili, Carlito and Jesus Fuentes, Pio Fuentes, Basilisa Fuentes, Fausto Fuentes, Rosario Fuentes, Sergio Fuentes, Renato Añolina Otara, Simon and Maria Fe Centillas, Andres Castro Sr. and Jr., Tiborcia Castro, Efren Castro, and Rafael Trasmonte. 40 days of Maximo Daclan and Armando Fortus, first death anniversary of Ricardo Checheote, 9th day novena of Nesito Beltran, 7th day novena of Alex Yap, 6th day novena for the 48th day of Noel Serrano, birthday of the late Esperanza, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19.
Sa ngalan, sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan, ug ni Jesucristo atong Ginoo, manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mayong buntag, brothers and sisters in Christ. Maayong buntag. Atong gisaulog karon ang ka-17 nga Domingo sa ordinary time. Ang atong liturya nagihapon sa chapter 13 sa Ebanghelyo ni San Mateo. Nga mao ang chapter sa mga sambingay ni Kristo. Sa atong misa karon atong mapamalandungan ang sambingay kabahin sa hidden treasure. Atong iampo, i-appeal sa atong misa karon in a special manner ang kalag sa akong classmate, si Reynaldo Soto, nga namatay sa cancer gahapon lamang. O ang birth and death anniversary ni Cristina Monica Nasilia. Mga igsuon, maginulsol kita sa itong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaluyan utak kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Diyos among amahan ug tigpanalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang nining kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo ng imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabii di ana, samtang didto si Solomon sa gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo, pinaagi sa usa ka damgo, ug miingon kaniya, "Pangayo kanako, bisag unsa." Ug si Solomon miingon, "O Ginoo, nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ilis sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batan-on pa ako kaayo, ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad ania sa taliwala sa katawhan nga imong gipili, usa kadako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa hatagi ang imong alagad og kaalam, aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan. Uban ang katarong, kay kinsa may makamando niining daghang katawhan." Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Solomon, ug giingnan siya sa Dios. Tungod kay kini man ang imong gipangayo, ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi o bahandi o sa kinabuhi sa imong mga kaaway. Hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pamaangkon ni bisan kinsa kaniadto ni sa umaabot nga panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Nagaingon ako, o Ginoo, nga ang akong bahin, mao ang pag-amping sa imong mga pulong. Ang balaod sa imong baba, mas bililhon alang kanako, kay sa linibo nga salapi nga bulawan o plata. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Maghupay unta kanako ang imong kaluoy, sumala sa imong saad ngadto sa imong mga sulugoon. Padangata kanako ang imong kaluoy, aron mabuhi ako, kay ang imong balaod maoy akong kalipay. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Kay gihigugma ko ang imong sugo, labaw sa bulawan, bisan unsa katahom. Kay diha sa tanan mong mga kasuguan, nagapadayon ako paglakaw. Kaaway ko ang tanang dautan nga akong agianan. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Katingalahan ang imong mga gimbutan, busa ako silang gituman. Ang pagpadayag sa imong mga pulong nagahatag og kahayag, nagahatag og salabutan sa tao ngayano. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya og sa iyang tinawag, sumala sa iyang tuyo.
Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron may sama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios katong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila, kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo. Apan iyang gilubong pag-usab. Ilabihan niyang kalipaya ug tungod nini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang mga katigayunan. Ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sa mausab sa usa ka negosyante nga nangitag manindot nga mga mutya. Sa dihang nakakapag siya usa ka mutya nga may talagsaong kanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Dunay usa ka nindot nga istorya. Usa niya nakaadlaw ang Ginoo nagplano og usa ka treasure hunting para sa mga katawhan. Busa iyang gisugo ang usa sa iyang mga sinugo iyang anghel nga magtago og usa ka bahandi. O kinsa katong makapaplag niini magabaton gayud og hingpit nga kalipay. Busa mingon ang anghel, sige, akong ibutang ang treasure sa pinakataas nga bukid. Apan ang Ginoo moingon, ayaw, kay ang mga maayog lawas lamang ang makasaka ni ana. Luoy kayo mga masakiton o mga senior citizens. Mingon daw sa anghel, sige, akong ibutang dito sa kinalawman nga dagat. Apan mingon daw sa Ginoo, ayaw, kaya mga scuba divers ray makakuha ana o katong mga dato nga dunay mga modern high-tech nga sakayan. So nalibog ang anghel
So nangutana siya sa Ginoo, asa man dahil ni mo gusto ibabutang. O ang Ginoo mitubag, ibutang ang treasure diya sa kalugar nga makabot sa tanan. Dato, kabus, mayog lawas, musakiton. Ibutang ang treasure diha sa ilang kasing-kasing. Mga kaigsunan, dili man tingali lisod sabton kining sambingaya. Gani makagababag kini sa atong konsyensya. Kikitang tanan nangita jud sa hingpit nga bahandi. Aron kita magmalipayon sa atong pagpuyo. Doon ako'y nindot kayo na experience din sa atong parokya. Itong first assignment ako diri. Kay ang parokya naghimo og survey kung unsay mga priority needs sa mga parishioners. Labi na sa mga dili pa maayo magkabutang. Kay nunamo kung ang housing ang ilang priority. Apan ang ilang gitubag, dili housing, kundi education sa ilang mga anak. Ang rason mao kini, kay kung maka-eskwela lang sila, ilang mga anak, sila na mutukod unya sa ilang balay ug sa lain pang nilang mga panginahanglan. Mao nga ang atong parokya karon, dunay mga 500 scholars. Og sa kaluoy sa Dios daghan na nakagraduate, uban gani naka-abroad na. Ang pangutana, kadtong mga pamilya nga nakagraduate ng ilang anak, nahingpit ba nila ang ilang kalipay? Ang ubang mga tao, kaingnon nila nga ang tinuod nga bahandi naa sa kwarta. Magpakadato jud. Mao nga mo palit jud og mga og luto. Muadto sa kasino. Uban gani manulis og mga hiwi nga pamaagi aron lagi makakwarta og sila malipay. Ang uban sad kaingnon nila nga ang tinuod nga kalipay naa sa mga kahilayan, sa drugs, sa alak, sa barkada. Apan wala gihapoy nahitabo. Gani naulipon na hinuon sila sa ilang mga sala. Mga kaigsunan, siguro makabaton ta og temporary kalipay nini mga butanga apan dili ang hingpit nga kalipay. Makakat-on ta sa kinabuhi ni San Agustin nga siya wala siya dayon magpabunyag sa simbahang Katoliko. E gusto niyang pangitaon asa ang tinuod nga relihiyon nga makahatag niya sa hingpit nga kalipay. Og sa maong pamaagi, nahalambigit noon siya sa lanlaing mga kahilayan, mga hiwi nga kinabuhi, hangtod katungod sa walay puas nga pag-ampo sa iyang mama, nakaplagan ra jud niya ang hingpit nga kalinaw o kalipay. Asaman diha sa atong simbahang Katoliko. Musa diha nagpabunyag siya, kanya tuon siya, nahimo siyang pari, nahimo siyang obispo. Samarasad sa sambingay sa prodigal son, nakaingnon sa anak nga makaplagan niya ang hingpit nga kalipay sa diha sa mga barkada, sa mga kahilayan, sa salapi, pangadto-ngadto, mura di ay pagbalik sa balay siyang amahan, makaplagan niya ang hingpit nga pagpangga sa iyang amahan.
So mga kaigsunan, ang hingpit nga bahandi, wala di ay sa mga butang sa kalibutan. Mao nga gignan sa Ginoo ang anghel, itanom ang bahandi diha sa kasing-kasing sa tao. Naradyo ay nato ang paghari sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Ang tinuod nga kalipay, dili jud makaplagan sa material nga mga butang, kundili diha na jud sa Ginoo. Tanawa si Mother Teresa of Calcutta. Malipayon kay siya na nag-alagad sa mga makasakiton o sa mga sinalikway. Kay nakita niya si Jesus diha kanila ang tinuod nga bahandi. Maugagi pahinumduman kita kanunay ni San Juan nga nag-ingon, "We are in this world, but we don't belong to this world." Dili man nibuot pasabot nga dili lang ta maning kamot din sa kalibutan o biyaan lang nato ang atong mga bahandi din sa kalibutan, kundili ampingan nato kini kay grasya kini sa Ginoo. Apan dili unta kini makababag sa paghiugma sa Dios diha sa atong isikatawo. Kundili magatod ka nato sa paghigugma kaniya. Ayaw kabalaka mga kaigsunan, kitang tanan, we are on the same boat. We are all moving towards perfection and happiness. Importante lamang na nata sa hustong dalan. Sa pamulong pa sa usa ka magsusulat, si Awit Das, true happiness is not found in people, in places, or in things. It is found in our own hearts. Mausad kang San Agustin sa iyang libro, Confessions, ingon siya, "Late I have loved you, O beauty ever ancient, ever new. Late have I loved you. You were there within me, but I was outside, and it was there that I searched for you." Amen. Nindog tang tanan, atong ampuon ang nagatuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Diyos gikan sa Diyos, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Diyos gikan sa Diyos nga matuod. Gianak dili binuhat. Usa kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikadaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatlong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak,
gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagkaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Nakighinabi kanato ang Ginoo sama sa iyang pakighinabi kang Haring Solomon sa pagingon. Pangayua ang unsay gusto mo nga ihatag ko kanimo. Diya sa pag-ampo mo dangop kita kaniya ug mahita sa tinagong bahandi ang mutya sa gingarian. Mingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa ug sa kaobispuhan nga magmalaho tayon diha sa ilang pagbudlay alang sa pag-abot sa gingharian sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangulo sa kanasuran nga masulbad na ang pag-antos kawadon sa kagutom ug sa walay kaangayan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 virus, makabatuna og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga kalag sa mga matuuhong mihalina, nga maila na ang kabanhawan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Manggihatagong Amahan, gituwag mo ang katawhan ngadto sa imong gingharian. Gibutan mo aron ang tanang butang mag-ugmad alang sa ilang kaayuhan. Masaligon kami nga imong dunggon ang among mga pag-ampo ug nga imong itugot ang among gipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan,
ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nawata kini mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay, ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi siyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinagi siyang pagpasakit, ipapas niya ang among mga sala. Diha sa iyang pagkabanhaw, ibuksan niya ang dalan, padulong sa kinabuhing dayon. Pinagi siyang pagkayab balik kanimo, diha sa himaya, iablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Magbusa uban sa mga anghel sa kalangitan, nagadayeg sa imong himaya, og nagduyog sa tanan mo mga santos, diha silang walay hunong nga pag-awit sa pagdaig. Santos gud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu ron pagsantos ng mga gasa aron mahimo kini alam kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalis
paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nilingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagawam nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan natong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Jesucristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita tang pag-inigsunay. Peace be with you. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Body of Christ. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you are already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Amen. Sa amahan sa kalibutan, gihimo niya ang tanan sa umat. Apan tungod sa kahapon sa tao, nagkabulang, nagkabahin kitang tanan. Sa kadako sa pagmahal sa Diyos, ipadala ang anak na nahimong tao. Aron hiusaon bisig katawan, mamahimong mga sakop sa simbahan. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyo
managsuon magsinabtanay. Magkatigom unta kita, magkaiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagsaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagkamatay sa imong anak. Kining gasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kalawasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Rock. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa-usab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios ka makagagahom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo.
Amen. Ihalad na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.